Masa usa ka bini Muna limahan pagayo Motoro kinig mulang mo Ogon ya abto kahamtong Sama sa atong tanong Kay inobon man sa guma Guma sa isi kayo Kay kingatong kinabuhi Kinabuhi ngosara Ug sa mastaw sa kabinhi Sa guma kita gipili Kay kinabuhi mililon Bulawan ang panahon At ug yung paninguhaon Ang pagpuyo nga sulundon At ug yung paninguhaon Ang pagpuyo Ave Maria Purisima, Sin pecado concebida. tungod sa timaan Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawiyon mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mga nugsan na sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Jesucristo, nagbasol ako sa akong masalangatanan, sa bugos kong kasing-kasing, nahigugma ako kanimo labi sa ngatanan, nagasaad akong malig-on, nadili na makasala pag-usap, ug likayan ko ang mga kahayunan sa pagpakasala ko. Amen. Dito ako sa Dios na amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Dito ako kang Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag kita ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o ginugong. Niadto siya sa nangamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang amahan nga makagahom sa tanan. Mubalik siya aron panghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuo ko mo sa Espiritu Santo, sa santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga nakas sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dinhi sa yuta, mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa napog sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuligan ng tanan. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan nga nagbanhaw kang Jesus, mana kanunay kaninyo. Ug maana usab kanimo. Ako ang pagkabanhaw sa tanang kinabuhi, ang nagatuo kanako bisan mamatay mabuhi. Mga igsuon, nagtuo kita nga ang tanang buko sa panaghigalaay ug panaghigugmaay nga nagdugtong kanato nga hinimusa sa tibuok natong kinabuhi. Dili gayon malugti sa kamatayon. Masaligon nga mahinumdum kanunay ang Dios sa maayo natong binuhatan ug magpasaylo sa atong mga sala.
Mag-ampo kita pangayoon nato sa Dios nga iamtang sa gupon ngadto sa iyang kaugalingon si pakita nga atong igsoon. O Ginoo among Dios, ang kamatayon sa among igsoon nga si pakita nagpahinumdum sa among tawhanong kahimtang ug sa kamubo sa among pagpuyo nining kalibutana. Apan alang sa nagtuo sa imong gugma, ang kamatayon dili maong katapusan ni naglugti sa mga bugkos nga imong gihimo dinhi sa among kinabuhi. Nagasimba kami sa pagtuo, nagaambit kami sa pagtuo sa mga tinun-an sa imong anak nga si Jesucristo ug sa paglaom sa mga anak sa Dios. Dadangan hi ang kahayag nining takna sa pagsulay ug kagul dinhi nining pag-ampo namo alang kang pakita ug alang kanila nga nahigugma kaniya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sugato nato sa malipayong awit ang santos nga ebanghelyo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, pag-igunon ta sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuruan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Yadtong panahon na miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Antak na miabot na ang anak sa tao, hatagan og dakong himaya. Sultihan ko kamo sa tinuod. Ang usa ka lugas trigo magpabiling nga usa ra kayod kalugas. Gawas ko kini ibugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, manguhay kinig daghan. Ang magamahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-aalagad kanako, kinahanglan magsunod kanako. Aron kung hain ako, ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magapasidungog kaniya nga mag-aalagad kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo, manindog ta, Salmo responsorio, daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig mani kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako ug maglipay. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kalipay. Ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsampit sa gisakit nga tawo, mamati ang Ginoo o giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya o nagapalingkawas kanila. Tagamtama o tanawa unsa ka maayo ang Ginoo, bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Kahadluki ko ang Ginoo kamong iyang mga balaan. Kay walay magkulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dagko mahimong kabus ug gutom apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Paminaw nato ang pagpalandong kon umelia. Pagpalandong kon humiliya. Niining ebanghelyo ni San Juan na bago pa ninyong nabate. Ang atong Ginoong Hesukristo, ginabit ang masabog, makita nato diha sa kaumahan, nagtudlo kanato og dakong kamatuoran.
ang binhi sama sa trigo, mais kun humay, kun dili itisok sa yuta o dili mamatay, dili mugitib ni musanay. Magpabiling kini nga usara kalugas. Apan kung itisok kini sa yuta o mamatay, inguntang pulo nga, mugitib o buhatag o mga uhay, ug mahimong na nga daghang mga lugas. Mausab bahin sa tao, kung dili siya muagi sa kamatayon, dili siya makakabot niadtong kahimpitan sa kinabuhi nga gisaad sa Dios alang sa iyang hinigugma. Bisan gani ang mahal na Birhen Maria, ang labing pinangga sa mga binuhat sa Dios, bisan ang maong anak sa Dios, magbubuhat o mahuhukom sa tanan, wala mo buot pag-abot sa himaya kundili pinaagi gayon sa kamatayon. Busa dili nato palabihan ang atong kaguol, kay ang kamatayon nagkahulugan nga mugitip kita sa bag-ong kinabuhi. Usa ka kinabuhi na mas tugog, masingpit ug mas puno sa kinabuhi sa Dios. Mubo nga kahilom aron mo santog sa tagsa-tagsa kakasing-kasing ang mga kamatuoran na gipalandong. May dapit nag-isa, likway mo si Jesus, nga ang pagtawag iyan nagawang, nagpatuyang ka lang sa mga kailayan. Naisip na ba ni mo ang dilim? Naisip mo ba kung kala mo mawala? Bisan kalibutan maimong, kunting alibaya, alayo na ikaw, isuon pamalandong karon. Manindog ta, pag-ampo sa pangaliya, mudangop kita kang kay Kristo Jesus sa tuman nga pagsalig ug pagtuo sa iyang krus ug sa iyang pagkabanhaw. Nabanhaw nga Ginoo, sumbanan sa among kinabuhi sa kahangturan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw ang saad ug larawan sa maunsaon niya kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Anak sa Dios nga mianhi aron paglaglag sa sala o sa kamatayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Pulong sa Dios nga nagluwas kanamo sa kahadlok sa kamatayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Pinansang sa krus nga Ginoo nga gibiyan diha sa kamatayon nga gibanhaw diha sa himaya. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoong Jesus may magbalantay nga naghatag og kapahulayan sa among mga kalag ug naghatag og kalinaw kang pakita. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoong Jesus, gipanalanginan mo sila nga nagbangutan og ganaas kaguol. Panalangini ang banay ni Pakita ug ang iyang mahigala nga nagkatigom karon ining adlaw. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Mga higala ug kaigsunan ang atong matuod nga puloy-anan mao ang langit. Busa mag-ampo kita sa atong langit ng Amahan, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Kitang tanan, Amahan namo nga na naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong dingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala,
Ingon na nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan wasa kami sa daotan. Amen. O Ginoong Jesus, sa mong manunubos, mahinangkon ikaw nga nagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron ang tanan maluwas ug mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mapaubsano nga muyo kami kanimo nga imong payon ang imong mga sulugoon diha sa ilang kaguol nga imong dawaton si pakita nganha sa mga bukton sa imong kaluoy. Ikaw lamang ang santos, ikaw nga among kaluoy. Pinaagi sa pagpakamatay, imong giablihan ang maganghaan sa kinabuhi, alang kanila nga nagatuo kanimo. Pasaylua si pakita sa iyang mga sala, o gihatag kaniya ang luna sa kalipay, kahayag o kalinaw, diha sa gingharian sa imong himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghimaya karay na, inhas kaluoy, kinabuhi kinatabi, sa ikaw gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, magipahilang mga anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagaagulong, nagapangilak ni walog sa mga luha. Dana mo magalampo, ilingi mo kanamo, kanayang mata nga maluluyon. Ug panubos na kini pangingilin, pakita mo kanamo, kanayang anak na si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maagbo, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Igampong kami, Santos, inahan sa Diyos. Aron mahimo kami dako sa makadangat sa masad ni Kristo. Pero mga jikitag sa kamana mo sa kamagimay ka Maria o sa Gloria Patri, ato ipahinuod alang sa kaluwasan sa kalagsatong igsoon nga si Pakita nga matugituyo sa pag-ampo ni Novena. Hinaot pa mga hinundong gulo katalimugan kanya mga pag-ampo nga tayo mga tagan ng kapasayluan ang kanan ng mga kasalanan nga nanimo sa mga igsoon sa buhay pa siya din sa kalibutan. O paambita ang mga igsoon sa grasya sa kinabuhing dayon, tipon sa imong nga pinili as gihanan sa langit nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nakas sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka na may mong gingharian, matuman ni imong pagbuot din sa yuta, mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng na tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya, samahan ug sana ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pero mga jigitag sa kamhana mo, tulad ka maghimaya ka Maria o sa Gloria Patri, ato ipahinuod alang sa tanang mga kasantusan ug sa tanang mga kasantasan sa kalangitan, ilabi na sa atong inahan sa kanunayng panabang. Kay ikaw maninahan ang dalampanan sa tanang kalag sa purgatorio, hinaong paunta ng imong tabangan ug luwason ang kalag sa mong igsoon nga si Pakita nga may magituyo sa pag-ampo ni Novena. Ug dadang mo igsoon sa mong paghimaya sa gingharian sa langit nga walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga nakas sa mga langit, pagdaigo na imong ngalan, mabot ka na may mong gingharian, matuman ang imong pagbuot, nini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababaeng nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababaeng nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala,
aron sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, sana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igahambong mo kami makasasala, aron sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Katapusang panalangin, bulahan sila nga namatay diha sa Ginoo. Mamahulay unta sila sa ilang kabudlay, kay ang ilang maayong binuhatan magasunod kanila. Pahulay nga dayon, ihatag ang pakita o Ginoo. Ug ang kahaya nga walay pakapalong mudan agon ta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Mupahulay unta siya sa kalina. Amen. Ang iyang kalag ug ang mga kalag sa tanang magtutuo nga mihalina. Tungod sa kaluoy sa Dios, mupahulay unta sa kalina. Amen. Ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa Ginoong Hesukristo manalangin ug maghupay kanato ug mahigugmaong magpahid sa tanang luha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katapusang amen. Si Jesus ang ngalan, kamatuoran, nagahatag ginabuhi sa tanan. Siya ang kahayag, ding kalibutan, ato karon siyang pasalamatan. Pagkamalipayon ko, nagipaambit mo sa grasya sa imo ginabuhi. Matud mo, Ginoo, ang mahigugma sa Dios, kinahanglan mo alagad sa tanan. Mo alagad ako sa mga igsoon ko, sa pagmatuod na ako ginunan mo. Matud mo, Ginoo, ang mahigugma sa Dios, kinahanglan mo alagad sa tanan. Maayong gabi sa tanan.